Hi, salamat sa higayon nga nakita nimo ni nga video o nasaid ko nga ang Dios nga adunay gustong ipaabot sa imong karon. So ay sa escape humana og hitagig higayon ang pulong sa Ginoo nga makipag-istorya kanimo. So wala ko'y mensahe, sa imuha pero nasaid ko nga by the Holy Spirit, by God's message gusto ipaabot sa imuha karon tungod kay nasayod ko na para ni sa imuha. So ang topic na atong paghisgutan karon is sa Mateo chapter 9 verse 20 to 22. So ang teksto nga makita nato is this talks about sa babae nga nag-antos, grabing pag-antos sulod sa 12 years, 12 ka tuig nga pag-antos niya sa iyahang sakit. So bisan asan siya niadto nga mga tambalan, bisan asan na siya niadto nga mga doktor, nahurot na lang iyang kwarta. Pero nisamot gyapon ang iyang balatian. So isa kahigayon nadunggan niya ang about sa mga milagro nga gihimo ni Jesus sa ilahang lugar. So walay pagduha-duha niadto siya dito ang lugara uh, bisan og dili siya pwede dito ang hadapit tungod kay kaniadtong sa Hudiyo dili pwede ang mga ceremonially unclean nga mo tipon sa mga kadaghan nga tao tudya pananaw sa mga tao sa katong bayhana is hugaw siya, hugaw ang pananaw sa mga tao siya, so dili siya pwede moipon. So sa walay pagduha-duha bisan og sa tungod sa iyang hadlok walay pagduha-duha nga niduol siya ug nisuksok siya dito which is naa si Ginoong Hesus. So nahununaan niya na makahikap lamang ko sa bisti nga gisuot ni Ginoong Hesus, makabaton ko kaayuhan. So diha dayon sa iyang grabe niya pagtuo, grabe niya faith sa Ginoo. Nahikapan niya ang bisti ni Ginoong Hesus og milagro on that time, in the quickly time sa paghikap niya nakabaton siya kaayuhan. Adunay kanang paghunong nga iyang nabati which is katong blood, katong dugo nga sigig agas sa iha. So kanang babae it's kanang hemorrhage siya tungod sa iyang sakit nga iyang nabati. So nabati ni Ginoong Hesus nga adunay gahom nga nigawas sa iha. So nilingi siya og pangita kung kinsa ang nakahikap siyang bisti. So pagkakita niya, paglingi niya sa babae, nihapa ang babae og diluhod ug nana siya na ako ang nagkahikap sa imuhang bisti. So giduol siya ni Ginoong Hesus ug giingnan siya ni Ginoong Hesus tungkol sa iyong pagtuo na maayo ka. Lakaw nga malinawon og naayo na ka sa imong sakit. So ang mensahe na ato ang mensahe nga gusto ipaabot sa Ginoo karon sa imuha is aduna ka may mga pila na katuig nga ginadala nga mga problema, pila na katuig nga mga sakit, pila katuig nga heartbroken ka, lonely ka sa imuhang gibati karon. Now is the time na tuuhan nimo imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Na sama sa babae nga 12 years na nga yang gibati, 12 years na gibati niya. Walay pagduha-duha, hugot nga pagtuo nga iyang gituuhan ang Dios nga moayo sa iya. So same God sa una nga nagbuhat og mga milagro, daghan og mga milagro nga gihimo ang Dios kaniadto si Bartimeus. Si Bartimeus usa siya ka manilimos nga buta, gaayo siya ni Ginoong Hesus. Anak ni Jairus nga namatay, giayo ni Ginoong Hesus. Ang mga bakol nakalakaw og tarong, ang mga bungol nakadungog. Kinabuhi ni Lazarus nga namatay na si Lazarus kaniadto, giayo ni Ginoong Hesus. Sa mga Dios nga ilang gituuhan kaniadto ug sa mga Dios nga atong gituuhan karon, walay pagbag-o. God is consistent. Ginoo parihara sa Dios nga ilang gituuhan niadto ug why not nga karon nga imong Dios nga imong gituuhan karon dili siya makahimog mga milagros imong kinabuhi. Ang buhaton na naman lamang nato is muduol ta kaniya, batunan nato ang dakong pagtuo
hugot nga pagtuo nga atong tuuhan nga ang Dios lamang ang sarang makaayo, sarang makatabang kanato panahon sa atong kalisdanan. So, ang Dios adunay mga butang na ihatag sa imuha when the time is right. Ang babae gay nakabaton siya kaayuhan sa pila na katuig, sa 12 years na katuig. Pero nabatunan niya the right time, the perfect time nga gihatag sa Ginoo sa iya. So ikaw, grabe man imong pag-anto, so pila na katuig imong gidadala, pila na kabulan na. So maana kang kanus-aman ko makabaton og kaayuhan, kanus-aman ko mahaw-a sa kalisod. Remember na aduna tay perfect timing. Doon na tay mga timing na ihatag sa Ginoo sa tua, dili pa karon. Pero padayon sa pagtuo sa Ginoo na kaya buhaton sa Ginoo ang mga pinaka-imposibleng mga butang, ang pinaka-imposibleng nga mahitabo sa imong kinabuhi. Sama sa babae na bisan imposible kaayo maayo siya, pero because of his faith sa Ginoo na ayo siya, na nakabaton siya og kaayuhan, nakabaton siya og kahinluan sa iyang gibati. So salamat sa pagpaminaw og allowed me na iampo ti ka. O salamat Lord sa niining ta kanaa nga kauban ako Lord imong anak na naa sa kabila nga screen Lord. Wala ko kabalo sa iyang gibati, sa iyang gidadala karon nga pila na katuig nga iyang gihambin nga mga problema, pila katuig Lord nga mga kasakitan, mga heartbroken Lord, heartaches, mentally damaged Lord, physically damaged Lord nga iyang gibati. Allowed Lord na mabatunan kaniya, makabaton siya pagdakong pagtuo Lord diha kanimo Lord, tuman kinasayod ko na sama sa kinabuhi sa mga tao Lord nga kaniadto nga naghimo kag mga milagro Lord. Ikaw usab Lord ang maghimo mga milagro kanamo o Dios. Tuod kay ikaw ang Dios ang nagbuhat Lord sa tanang mga butang. Dios ka sa una ug hangtod karon o Dios. Pabilin ka nga Dios nga buhi sa mga kinabuhi o God. Thank you Lord sa imong mga pulong. Ug dalaygon ka sa likatapusan kanimo ang tanan. Pinagis pangalan ni Ginoong Hesus. Amen.